Let us hear from Honorable City Mayor Celso G. Rehencia. A round of applause. Engineer Albao, congratulations sa imong gihimo na tuman na yun ang ganing patubig. Although lang makuha tulo ka bulan, hindi mo kupat ka bulan, pero at least pas sa kung atong itandi sa niagi, no, mga manager. Engineer sa to, ang tubig, itawag na itong kinabuhi. O ang tubig, wala na kinahanglan ng tao. Pero ang tao na kinahanglan sa tubig. Sama na nga ang kalibutan, wala na kinahanglan nato. Pero kita mga tao na kinahanglan sa kalibutan, kaya mamay atong ipuyan. Muna itong kita, na kinahanglan kita sa ato ang palibot. Environment na to. O sa atong agpingan. Ilabi na ninganing sa iligan, sa tinuod lang yun, barato yun ang tubig. Barato ang tubig, kay wala ba na magpa-increase tungkol sa atong servisyo. Pero ang ato magot, unaw na to pirmi ang ato ang mga kaigsunan, na naharap puyo-puyo ka na to. Dili na to, unaw lang ang atong kaugalingon. Kay sa tinuod lang kung wala kay will, meaning pagservisyo muhilak ka. Sino ni Kapitan Sakmak? Hilak. Ako agi ko kahilak, kahit ko kahilakon. Lalaki ng ko. No? Ang ako lang, tinudan na itang una-una sa atong isip katao sa atong palibot. Ang politika, makakira na. Ang atong panag-atbang, makakira na. Kanina ang tanan, ang padungan, serbisyo lang. Dili ka ingon mag-away. Ang ako lang, tinudan na ilang. Kung magkwanta sa itong isip katao, kanang isyo, nga dili ka magkasakit sa balatian. Sama ni Kapitan, hilang sa polisiya. Kunya, igong gini sa kong balat nga akong ihatag ni John Bacos, no? Ang title ani nga gibutang is Luha kung mutulo, kung muuga, mahimong muta. Guwapo nga balak, ako rin sulaton, pabasa ko na ni John Bacos para nga makatawa nga itong mga igsunan. So nga itong kontraktor, salamat kayo. Kaya ang inyong pangayo is 2.5 million. Unya, ang budget sa siyudad is only 1.5 million. Bawin na lang siguro sa sunod. Kung dili ni mahimo nga makabot sa Dalipuga, karon akong buhian ng istorya nga magandang ko daan o 10 million para sa langit akong nga ingon ani. Ikaduha, ang Dalipuga, kung dili makadabot dito ang tubig atong buhatan o ingon nini nga pumping station. No, para na ang kiwalan, ang akmak, mapagkitagang kayong tao din na. Dako po ng simenteryo din na. Kasi po ng mga kalagdi ang minumog tubig, mauhaw po sila itaw. Ihalad na to. Buhatan na to. O kung mahimo, engineer, ayaw na po huwag katagang. Kaya nga na pa na niya. Naapa ko, tamaan sa John 30, 12 o'clock in the afternoon. Plus o buligan, tuloy-tuloy na. Kung kasuhan, lapaw, because buro sa nila, hindi ko kumundagdagan. Nado bitaw, si magdagan, di ba? Sa kayuhan, ang ato ani, nga mas makasulbad din ingon ani, sa kong iuna-una kaniha, kay kung centralize na itong tubig, kung hiluan dito, kitang tanan patay. Kung madaot po dito, kitang tanan way imnon. Pero kung i-cluster na to, gamay ra ang mapiktuhan nga pamilya, gamay ra ang dili kaligok, gamay ra ang limawang ilok, pwede pang makatabo sa Pikas Barangay. Tuwing mo na ni, puro ni, ikumpara na to 495 million, ingon ani 10 million plus katong mga makina, mga kuan ani maintenance, usalay disadvantage ani. Kuryente pero mo lagi na. Mga kapitanes, inyo pong tan-awon ang kanini ang mga tao na to. Mag-GOG ka ani ka. Kana magbantay na. Dinel. Kana magbantay diha. Ginalag bantayan gina. Nana, pila ka tao? No. So, hinaot ko, nga unta, ini proyekto na to nga patubig
Muabot ni sa Dalipuga, kaya kung di nang sikap ganiha sa Hiwalan o sa Dalipuga, nga muabot ni dito, basta magpalit silang balde, aron magkabo dire, magas mo ng kilid. Pero kung hindi ganyan mo, abot dito, buhatan na to, magkaya ka. 10 million ang i-request ninyo sa ICWS para nasa hayani. Dili. Super Mayor. Kinahanglan na kay counterpart ngayon ka. Super pa Mayor. Ha? Super. Reservoir na pila to? 10 million. 10 million. Nga kaning inari, 10 million. 8 naman eh. 8, so 18 million. Ato lang sila doon og 20 million. O, 20 million. Ay, kaya na kung gobyerno magkwanta, kaya na, pero personal, hindi na kaya. Okay, 8 million inani. Reservoir 10 million. Ato pa 18. Make it 20 kita man ika may finance ko no. So magwanda budget ko lato nang ihansak yun. Pero di po maulawan si ako magiging si Ipok. Mayor mo pag naok ni mo. Abi ni mo abi ninyo okay say nakahatag ako kadasi nga mo query ko sa Kumilik Nasyonal si Ipok. Ano? Muna ako na siya, monitor mo siya, wala na ko. Di, dagana na ko. Ay, nakita mo na po nga siya, mutrabaho yun. Wala ingon na palapala ni Ipok. Ha? Kamusta to? Wala ingon palapala, pero nakita na ko nga, wala siya maigo sa istorya nito nga. Eh, tanaw ka na si General Bao kung appoint na ginig mayor nga department head, mutubag pa ba ni? Nakita na ko kada hiloy pa makatawag si ato isang adlaw siya nitawag ni John Bator. Di ba John? Di ba John? Nagmonitor na naminaw. Nagmonitor ko. Una nga, tignan ko siya, engineer. Ang sikreto mo ni bahalag dili mo masulbad ang problema kung nga ay manawag tubagagyo. Tubagagyo, walay dili ni mo mansiran. Dili man po na examination. Ayaw lang pagsakiti o istorya, kaya mo lang tubagon o tinarong. Ang ganang nanawag ni mo bisag ko'y tubig. Mura na siya nakaligo ng tubig, ng bugnaw kayong laway ni mo sa iyang pagtubag. Kayo mong pagtubag sa tao ka naglalala ng tubig. Karoon na itong na-address punan pag nato ni. Kaya ako nakita, mas nindot ning ingon ani nga pahagi nga magkuyog 5 ka barangay, 1 ba ka barangay. Kaya kayo ang 8 ka pumping station. Natukuron 8 times 5, that is 40. So naginalagdag siyam ka pumping station para 9 times 5 is 45. So sobra pag isa ka barangay. Ano? So ato nang himuon mas nito tingnan na kay dili kayo kalas. Unya 20 million. 20 million times 9. 180 million. Gamay ra. No, 180 million. So, mas dali 4 months. Masulbad dayon ang problema. Syaro pag hindi pugaw, dili maingon nga mubutar yung mayor ay syaro. Ha? Dagan ba mag-fix na ko? Mayor, lagi ako ni mong daganan, hindi ka congressman, kaya wag ay kontra. Kasi wala. Nastata ako kontra sa congressman. So, kung saan yung daganan, Mayor, ikaw dumo. Kung saan nang dumo, Mayor? Mayor dumo ko? Dito sa jail? Ha? Sabi daw, galing na nagwan, mas may pa nga. Pakiaw kay walay sakitan nga tao, no? Magkatbang man, walay problema, kamuta ni Monse, magkatbang, kita, magkatbang, minuli. Huwag na yung problema. No, basta inaning mga professional nga mga tao, dili lang ta butang-butangan og sala kay di ko kalimot. Di lang ko magdumot pero di ko kalimot. Anang bigay na, no? So, manghinaot ko nakarumbog ka. Wagas sa begini ay lang sige full blast ibo kay aron dili madaot dayon. Magamit ni dayon, magamit sa itong mga katawan o lihokon kani kay kung wala lagi ning COVID insigida maka supplemental budget masulbag gila to tanan. Ang iligan doon wala utang, wala pa tayo utang ang iligan. Ubang local government unit nagkapuliki na o pangutang sa bangko, pero kita daghan kay tag i-collateral ng mga pamtangan kung mangutang ta kung wala na tayo laing medios kung wala kay budget pero
Ang atong ira sunod tuig, akong i-announce, gagikan sa Department of Budget and Management, is 141 million. Pero, i-devolve ang mga national agency sa atuang local government unit like DOH, DENR, Department of Agriculture, Education, daghang gastuhan o ang problema pa yun, ang ilang mga trabahante gustong ipa-absorb sa LGU nga qualified o kaya mo sweldo sa ilahang mga national agency employees. Pero ang ako, kinahanglan nga ang katong mga vacant position karon mapilapan para nga inigsulod aning inig-effect sa Mandanas case ang atong mga tao cluster na kung makakomulit pa tao mga national employees atong buhaton, pero kung dili ang national agency mubayad sa ilang separation pay ug di na pud sila mahayag sa kaniyang lokal. Gawas sa patubig, walay kapitan nga maghilak nga muuli kung mag-budget call ta kay naami ikahin na ni Monse mga konsihal. Pero ayaw lang po ingon nga ako ba ni Senyor? Na, dili ko magdumot kapitan, no? Ako, usahay kung ikaw kapitan makahilag ka, pero ako lagay mong sa lanaw. Ang kapitan nitong tagaan na ganyan o 500,000 ni Governor, di pa'y nagayo. Pero diri 3 million. Ako pa'y dautan. No, ako pa'y dautan. So, okay lang. Kaya kitang tanan, abog naman, mau balik ka sa abog, magkita-kita lang ka dito sa laing kalibutan. So, daghang salamat o mayong buntag kanatong tanan.